Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amahan nga langit nun, o labaw makahagahon. Salamat sa maayong kabuntagon na imong gihatag. Ginoo, nasayod kami sa among mga kalapasan nga nabuhat. Hinaot na imong iyong pasiluon sa among mahimo o mga imong gikahinati. Puno sa kalipay o pagpasalamat ang mga bati sa kanang grasya o panalangin na imong gihatag diri kanamo. Salamat sa kanunay nga pag-uban sa kanang lakang o desisyon sa kinabuhi. Ginoo, sa pagsugod namo sa unang adlaw sa semana, ihatag kanamo ang igong kusog o kabasko, proteksyon o panalangin na mamahimo kaming andam sa kanang mga gibuhaton karong adlaw o sa umaabot. Padayon nga proteksyon ni kami sa bisan unsang matang sa dili maayong panghitabo, ihatag ang kalampusan o kadaugan sa among mga maayong plano sa kinabuhi uban kanimo o Dios. Itugyan namo ang pananggihan kanimo Ginoo tungod wala kami mahimo kung wala ikaw. Kanimo lamang ang tanang bungog o himaya, kining tanan ang ginapangayo o ginapasalamatan pinaagi ni Hesus Kristo, inubanan ni Birhen Maria, makanunang ulay. Amen.